Kadang pa ni mo kay. Kita ka to? Oh, kakahuyan man na boss. Kakahuyan ka ng 2 ka tao ba? Kana boss. Oh. Tawag kita boss. Bugo gini mo eh. Kana ang tao 2 ka ba ato nang pasudlon sa tong grupo? Sige Ato boss. nang rekruton. Tara boss. Hoy, nga pisot. Barog sa mo kadiyod be. Unsay pisot? Gusto mo matanaw? Pagtaro mo? Tuwad. Unsay tuwad? Di pambiga mo. Pagdali. Ay magangin-angin na ha. Kinami kanting ito gibakiruhan eh. Pag inyo itong tabangan. Ay nabuang. Wa mo kaila sa among grupo? Ay kapugi boss. Nabuang wa tayo gipugnan. Ay mo sige gahid ha? Kaya ano? Na. Unsa man mga grupo? Ay, may ingnan ninyo membro mo ng Alpha Papahoy. Sige, tuo mo na hadlok mo ninyo. Wa mo kay bang baguhin na tukod nga organisasyon diri. Umunda nga sa magkukuan dat. Matay boss. Binuangan gid nila tong grupo boss. Ginis na kailan na to boss. Ape, relax lang. Kaya nila boss imo kukugan. Ay si mo kukuan dat. Umo mo kaila. Kami ang paro di. Kami pila ka isog diri nga grupo. Gusto nili baho boss. Karon, di na mo pwede mo balibad. Ikaw mo namang napilian nga rekruton sa mong grupo. Tuwad mo tuwad. Agoy di ko eh. Di ko sugtan ni mama musuod na mga ginanggang diha. Unsa palantaan na? Barog na. Ay na mo si diri da. Imo may pasudlon na boss. Igdamo mo glagkay boss. Di kami inyo dubduban na boss. Kani, morning pados paro di. Dili ka mo dubduban ani. Wa mo gini mga sakit mga bossing. Are sa boss. Ato silang example lang boss aron di gid sila mahadlok og sud sa tong grupo. Tuwad boss. Kay buang. Sakit ba tab? Ako mo busay ganun kuno ko na. Sige boss. Buang siguro ka. Dali tulungan ko dito mo. Buang sakit no buang. Dali na. Kira na boss. Yes, sige. Pero barog na. Musuod lang tingay tabay Di naman ta pwede ka balibat. Relax ba ka mama? Di na ta masabas mo mama. No choice naman ta. Di ikaw daw na. Bunugon magyapon ta nilaw dito musud. Sud lang ta. Tara. Sud na lang mi boss. Kana. Good. Kunin tin padol. Imo na sa kon bunalan ng buang nga kap. Di na boss. So karon. Load. Oh, so karong adlaw Desisyonan ka na mo isip membro aning nga grupo nga Paru-Paro G. Long sled. Isip membro aning Paru-Paro G. Long sled. Hinaot nga mo serbisyo kamo og moalagad aning grupo nga Paru-Paro G. Long sled. Ligo ng cook boss. Kaning Paru-Paro G. Long sled. Nabuon! Di na kataro bendisyon dire. Saba ba nimo? Barog mo. Ano na to, Padol? Sige. Para ma-welcome na mo sa isip usa ka membro aning grupo nga Paru-Paro G. Long sled. Di ka na sakit boss. Dulan. Dili. Dila, Padol na. Sige. Tama, tuwad. Ikaw na. Dungan mo to ha. Dila. Op! Mana. Oh, atubang naman atubang. Kaya, atubang na. Sakit do. Oh, karon. Bukasan na niyo silina dia. Ya. Asan to gini ba? Oh, kaso na. Bukasan na yun, magdali yun. Gina. Kamu nagpog layo, boss. Boss. Nagpog lawas. Yo boss. Ito, one, go. 3, 2, 1, fight.
Kaya nga no, unsa may nga na inyong grupo? Ay ko ina, may man ang alpakahoy. Hindi mo pwede kabaliban. Diyan na. Kani? Kung anong padol puro-puro di. Dili ito mo dubduban na ni. Huwag gini sakit mga bossing. Aray sa na boss. At tugin na silang isang pulang boss kay. Aron din na sila mahadlok mo sa itong grupo. Tuwan boss. Ang gatoy. Ay, katawa ko.